Kap Mary Jane Gilayan Kap no ang barangay Captain dani sa may barangay Minsuro sa Manolo Fortes Bukidnon. Kap gikabot yang adunay usa ka 18 anyos nga babae nga nalunod kagahapong Easter Sunday sa pagpangaligo nila sa may suba dani nga barangay Kap. So Kap gikabot yag Kap nga nakita na ni siya baguhay lang gyud ning adlaw no. Amo lang i-confirm Kap kung nakita na ba gyud? Yes ma'am, nakita na siya kagahina sa Manalaga around mga 1 o'clock sa hapon. Kisa may nakakita ni Kap? Usa ra gyapon sa residente din ni ma'am sa barangay Minsuro kay ayahang balay nakaibabaw gamay sa suba. So siya gyud mismo ang nakakita sa patayng lawas sa bata. Unsa gyud pangalan na ninyong suba diha Kap? Kuan siya ma'am. Taguluan Minsuro pero na ayan sumpay Taguluan River. Taguluan River. Taguluan River. Lagi kay ang ato po mga responders sa Taguluan itabang po sila og pangita sa ubos-ubos pod nga bahin kap na og lagi adunay mga bata man earlier sa ilang pagpangita nga niingon nga nakita na so man ang amo pong ganihan dani gyud mismo sa barangay hall para atong ma-confirm nga nakita na gyud Kap. Pero kanang inyong suba diha Kap daghan magig pangaligo na Kap? Yes ma'am, daghan gyud ka pangaligo din ha kay murag nabutang na lang pud nila nga magsorry sila magtan-aw din ha sa amo ang hanging bridge at the same time maligo na lang pud sila appeal. Kap sa mo bang insidente aduna ba mo'y itabang pud sa pamilya sa namatyan Kap? Siguro ma'am, murag naa siguro pud ni kuan ginagmay pero kuan lang with partnership pud sa barangay Mantibugaw kay murag taga Mantibugaw na barangay Mantibugaw ang namatay. So gikuha na ang patayng lawas Kap. Murag nakuha na nila ma'am. Pinagi po sa itong mga rescuer sa Manolo ma'am. Pinagi sa mga tabang sa itong rescuer Manolo Fortich. Sa kuang mga barangay tanods din sa barangay Minsuro. Ayan. So, Kapitan, ang imong minsay karon labi na sa mga agapangaligo para gyud nga luwas og safety ang ilahang pagpangaligo sa suba Kap. So, para siguro sa mga langyaw, especially good ka ng mga batanon nga mahilig o suroy-suroy, siguro ako palang din ikahatag nila nga mensahe nga dili lang unta magkumpiyansa kay dili man ginato matagan ng disgrasya no. So, kana din hang adapit dili man gid kay ingon lalom karon nga panahon tin-aw gani ang tubig pero nganong naa pa man mga aksidente nga nahitabo. So, para sa tanan nga gusto mo suroy, libre man ang pagsuroy pero ang ako lang gyud nga mag-amping gyud kanunay, especially ka na mga ligo, mahimo ay namo kaligo din ang dapita kay labi pa karon nga nanagi aksidente nga nahitabo. Pero sa mga nilabay nga panahon Kap, kumusta man wala po yung mga taho diha Kap nga nangalumos? Dinha dapita, murag wala man siguro pero naay incident gyapon nga nahitabo mga sa tunga year di na ko ma-remember pero kanang kuan baha manggud. Nabaha to siya. Tapos naano dito siya. Pero karon nga tin-aw kana pa pod nga insidente katong kagahapon. Ayun. Salamat kaayo Kap.